Take It or Leave It. Sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon, Director Jennifer Dado Mendoza, Musical Scorer Ariel Mangkao, Editor Lloyd Gatiana, Soundman Ricky Gary. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Ug karon mga higala niya lang sumpay ning atong sugildanon. Take it or leave it. Di lagi! Pero, Ay, kadugin ng masakay. May only kong dili. Ayaw pamugos, kasabot ka ba? Ah, ah, ay, ah, ay, ay. Oh. Oh, ay, ay. Pa! Pa! Ikaw nga no ka Si, si Papa! Si Papa! Mga silingan! Papa! No, no, man ni siya. Hala, unsay naa? Ha? Murag dunay singgit na akong nadungog dayong kagulihan sa atong silingan. Ah, ako sa sihon. Ah, saka, saka. Ah, saka. Pagpuyo, ha? Pagpuyo, katigalig kung sana. Da, da lang ka pa. Kaya ako limutan na kung sa'y naa. Ikaw, ayaw ko na pagpunag singgit kay natulog na ko ikaw dire. Dito ka nang akong nervyos. Ikaw, ikaw, hinaya lang pisel, ayaw lang panguske. Dito magpataka, oy, kay tingalig. Madayon na ni noon ni Sador. Ay, si Bako, si Si Bako. Bakoy, si Bako! Ayaw panungo niya! Ay, wa magkakamanongagod. Pasidaan raman to ba nga digid angay magpataka aron dili ni mapildi nga atong gitarang. Ay, tarong nga ikaw na ninyo, oy. Ah, pisila, hinaya, pisil, hinaya. Twet, twet, Ay, twet, twet, Ay, ano mo, hey, twet. Ayun. Itlog ko na, itlog ko na. Yapil ang piso ng itlog. Oy, magmatno. Oy, magmatno taon mo diha kay tingalig. Maunsa nang akong anak in taon, oy. Pa! Papa! Ay, kakalma mo! Kay na naulian na. Si, naulian na. Ador. Dar, Ador. dar, dar. Salamat ninyo. Salamat ninyo, tanana. Salamat kayo ninyo. Ay. Oy, pagkakaim nag-init tubig. Ha? Ah, sige, sige, mag-call ako ka sa Oh, pagdali, ay, dali. Oy, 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 ari sa amin, ha? Panawag lang magbalik kung usa manggani, ha? At salamat kayo ninyo, ha? Ah, sige. Ay, dali na po, dali na na, hinahina ka ninyo. Dali. Ay, salamat, Lord. Wala ko tago ni mo ka na eh, ipatabang. Ano, mamatay na ko ito. Mas makaayo pa na di mo kamawanag ko. Iwan makababag sa talago sa di mabuhaton. Baka matuya na unya ka. Kung wala na'y papa nga manghilabot sa imong katungod. Ay, kung pagsulti, anak pa. Kung nagpabiling kong buhi, magkabikil na magyun unya ta. Hindi ka ba makapatuyang sa na mong gusto. Mong mas maayo yun na mawagtang ko. Ayaw pa. Ayaw, gud pagod. Siluan ang kuko pa. Kalimte lang tong tanan akong gisulti pa. Ang imo na laging pagpuot mo ay matuman. Amen. Nanali ka di ala? Unsa ganitong inyong giistoryahan nga nakaingon kog amen? Ingon ko ba, di na ko magasol pa ni Papa. Ang tanan niya pagbuot man ay matuman, aron dili lang siya maunsa. Aw, nati ay ba nindot na. Ay, ay, Dor, narang gatas, Dor. Imna dayon mintos enet pa, oh. Amen. Ah, oy, Ay, amen. unsa ba to eh? Ay, abag ka naman dyan. Ay, Ay, ito. takdan ko ni mo ay. Takdan ko ni mo la. Nabi, nabi, ako ni mo painom ni Papa. Pa, ali na pa, bi. Ali pa, handa gamay pa. Hindi ka masudipan sa imong pag-inom maning gatas pa. Si mi adoran kita bang? Oh. Naunsa di ay? Unya, buhi pa. Oy, Piskat! oy, Lola. Wala. Oy, ito. Ikay painom ni bi. Ikay painom pa ng gatas kay gawason ko ng bayot buwang. Abi na kog nganong Nagkaguliyang ang tanan sa palibot. Abi na kog tunay nakadaog og luto. Nang adi kita bang? May gani kay wa madayon ni. Oh, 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 Usman! Unsa man to, eh? Ay, nausya, wag ka ito! Sorry sa uban, ha? Sorry kayo sa uban! Kanang bayot! Imong gitungo akong amahan, ha? Umatay ako niya, kay tulion, di ka! Sige, dali dili. Bantay din mo tinudon ha. Wa para ba dito'y tuli. Dali! Dito ah! Pa? Ay, latang away. Lagot ko, tay. Wa ka kadungog sa panguntahan sa bayot kaniya. Nadako kitong tingog. Klaro, ayaw malipay siya, mamatay ka. Laro ko na imong tinawagan na ako. Sahi magpa, sahi magtay. Alay ko sa paya, kay patay ko anya. Pero sang dinala, madadili ikaw gusto nga mawa ko. Ah. Dili lagi pa. Dili lagi. Muna, di na ko magpabadlong. Promise, ang imong pagbuot mo nagkay matuman. Amen. Lula, oy. Nya, pa. Unsa may sakit nimo pa? Dere, dere, dere. Ha? Asa? Asa, asa dapat ta, Dor? Ay, akong dugan. Ha? Ngulngul ang akong dugan. Ay, murag, pugso na malang tinghalik ko inis kapalaran. Unsa ka? Oh, murag mawa na bang yun tinghalik ko inis sa di madugay dinis kalibutan. Ilong lagi ano pa. Dili gusto maminaw ano pa. Tuwe, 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 tuwe. Mao na. Tuwe, tuwe. Ay ka pa man kay bukad sana niya mawa ka na. Saan ako? Saan gid ako? Gani, kunimo pasakitan, Oh, ha? lagi. Oh, lagi pa. Promise. Oh, lagi. Ang akong pagbuot nga gimatuman. Oh, lagi. Oh, lagi. Oh. Angtod sa angtod. Oh, forever. Pag yun, cross my heart. Kanugong, wa mamatay. Cheng! Unsa? Break! Oh. Way mag-away. Gikan karon, ayaw na mong pag-away ha. Di kay mong patuon ako. Di na yun mo kakita nako. Ayaw ana dun. Patusan mo sa akong badlonggot. Kapoy paminaw ng away, uy. Kapoy. Di na ta mag-away, Cheng, ha? Bada, depende. Kung di sa ka mapabadlo na ako, nya man, di sa ka muik. Speaking, sure bigyo na yung naunahon. Ah, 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 ah? Wag gyud ko makinumdum nga mangilabot si papa ni mo ma. Ikaw rin kay pirmi mangitag bikil. Nakalimot ka sa kung giingon ni mo ma? Nga nablabo ni mo si papa? Wa sa tingali ka malimot sa kung giingon nimo nga hatagi kog higayon. Diba? Dugay na kay na maoy. Pwede nga karon dayon. Kiss papa bi. Ha? Sige na ba? Itaon na ni mong lips pa. Ha? Sus, oy. Paganggang kugang pag yun, eh. Sige, siga pag yun sa mata. Sige na. Gusto na kong maparehas na atong silinga nga maglabing-labing mo. Masarehas ha? Gusto gani mong kabuang dun be? Gusto kang mulayas ko, ma? Ah? Bida, uy! Don! Ano kung kondisyon ni gingon ana dun? Gabaan, bi ka na ako. Ah, sayo na ni, sayo na ni. Aron nga, mahuman mo, di na mo maglalis. Tumanan na lang nato ng gimando si mong anak na. Gusto gid ka pa. Mao nga, sige na dayon, ma. Hakin na sa papa. Di na, Cheng. Nya, sa lips gyud ha. Kanang ala Marian Rivera ba? Yeah. Sunda ang pagromansa ni Marian Rivera ni Dindong Dantes nga iyang bana. Oo. Nga, bisag sa lida, kiligon ta. Bida. Sige na, Cheng. Abada! Hinurize ko? Sabi juga, dun. Wa gyud laing makalingaw nimo nak. As for now, mao ra gyud na, ma. Mao nga, ayaw na diha pagdugay-dugay kay feel na biyan ako nga. Hapit ako mangnuod kay kapoy nang isig diktar uy. May nag budget. Wa ra ba? Sige na ma. Don, don, don. Ah, pag pagtarong. O taman, muhaw ka ni Papa o dili. Sige ko doy. Naaram din na. Ah, Cheng. Ah, di ko anak. Cheng. So, so, so. Di ko anak. Tikas-tikas man ang imo. Ayaw nang pinakalit. Ang gusto nako kanang pinaungot. May galaatang ilan pa mga sumpay ni ngatong sugilanon. Take it or leave it. Tagsulat, Monique de Gracia sa Sinon, ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Miñusa. Musical scoring, Ariel Mangkao. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Bangis Garing. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Yêu cũng khó, em cũng chẳng biết thế nào.